Maayong hapon, kabadbaranon. Sa makausapa, ani ana usab ang inyong ubos nga alagad, inyong higala, inyong kapamilya, kapuso, Pastor Boy Endencia, uban sa atong mga kaigsunan dinhi sa New Life in Christ Fellowship, Kabadbaran City, Barangay 12, Porok 3. Nanimbaya kanatong tanan sa usa ka maayong hapon kanatong tanan, mga kabadbaranon. Kabadbaran Ministerial Fellowship, kauban nato sa buhat, gilangkuban kini sa kapin sa 20 ka mga kasimbahanan dinhi sa Kabadbaran City. Ang atong mga pagpanghinaot sa matag usa kanato nga ang Ginoo magauban kanato, ang Ginoo malipay sa atong matag usa ka kinabuhi. Taliwala nining COVID-19 pandemic, ang Ginoo magapanalipod kanato o magasustinar kanato. So ngadto sa atong mga leaders sa Kabadbaran City local governments, maayong hapon kanatong tanan. Uban sa atong mga barangay captains, maayong hapon kanatong tanan. So aniya kita magpaambit kita sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mao'y magadala kanato og kaayuhan, kabaguhan, og kasangkapan. Mao'y mulig-on kanato. Importante kayo kini mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga atong mapamalandungan. So ani ay atong na pili nga mga mensahe kabahin sa usa ka istorya sa atong Ginoo dinhi sa Biblia. Ani ako sa Luke chapter 8 verse 57. So anhi ko sa English version mga igsoon tungod kay dunay mga tao nga dili makasabot og Cebuano. So English daghan kaayo ang atong makabuot nga mga katawhan because English is the international dialect. So it says in Luke chapter 9 verse 57, as they were walking along the road, a man said to him, I will follow you wherever you go. Jesus replied, foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Verse 59, he said to another man, follow me. But the man replied, Lord, first let me go and bury my father. Jesus said to him, let the dead bury their own dead, but you go and proclaim the kingdom of God. Verse 61, still another said, I will follow you, Lord, but first let me go back and say goodbye to my family. Jesus replied, no one who puts his hands to the plow and looks back is fit for the service of the kingdom of God. So mga igsoon ini nga kahaponon, usa ka sugilanon nga nagpakita kanato usa ka dako kayo nga picture nga samtang naa sa pagministeryo ang atong Ginoo, adunay daghang mga masakiton nga miduol diha kaniya og sila nangaayo. Dili lang basta-basta nga balatian mga igsoon apan mga sanlahon, gipangyawaan, daghan kaayo ang mga balatian nga daw lisod kaayong masabot og maayo sa atong medical nga mga practitioners. Kay nag-involve kini siya og mga espirituhanon nga pagkalambigit. So sa nakita nila nga daghan kayong milagro nga gihimo sa atong Ginoo, nibilib sila sa atong Ginoo, nituo sila nga dili kini ordinaryo nga tao. Apan usa kini ka gamhanan o kahibulungan nga buhat nga makita sa kinabuhi og ministeryo sa atong Ginoo. Mao nga miduol ang usa ka tawo ngadto sa atong Ginoo, niingon siya, I will follow you wherever you go. Oh? Pagka nindot kayo sa iyang desisyon mga igsoon, kanindot kayo kay bisan asa ka Ginoo, mukuyog ako kanimo, musunod ako diha kanimo. Tungod kay nasayod siya nga kung mukuyog ko niini nga tao, kung musunod ko niini nga tao, ang akong future is so bright.
Mga igsoon, dili ka gayud masayop niini nga kahaponon kung musunod ka sa atong Ginoo. Imong kinabuhi ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga pulong. Apan ang atong Ginoo nagahatag kaniya og warning. Nagaingon siya, foxes have holes and birds have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Sa Cebuano nga version mga igsoon nagaingon, ang mga milo adunay mga lungag, ang mga langgam adunay mga salag, apan ang anak sa Dios walay kahayaran sa iyang ulo. Wala siya kahigdaan. Buti pasabot kung musunod ka kanako, wala ako'y ipasalig kanimo nga kasiguruhan. Nga sama sa uban nga nagatanaw nga kung musunod sila sa Ginoo, mahimo silang adunahan. Kung musunod sila sa Ginoo, magwapo ang ilang balay. Kung musunod sila sa Ginoo, ang Ginoo pahiluna kanila physically. Apan ang atong Ginoo naghatag kanato warning na kung musunod ta diha kaniya, musunod ta diha kaniya sa dako kaayong pagtuo o gugma nato sa Ginoo. Nga bisag unsay dangatan sa kinabuhi mga igsoon, musunod ka sa atong Ginoo. Tungod kay ang pagsunod nato sa Ginoo walay makita nato nga physical o material o financial nga assurance. Apan ang ayang gipaniguro nga ni kanato that God will provide. He is our Jehovah Rapha. He is our Jehovah Chidkino. He is our banner. Ingon ana ang atong Ginoo. Dili ta niya pasaligan og mga dagkong butang aron pag dani kanato sama sa ginahimo sa uban. Hatagan ka, gwapo kay nga sakyanan, basta musunod ka diha kanila, muuban ka diha kanila, walay ingon ana nga pasalig ang atong Ginoo. Apan ang iyang ipasalig diha kanimo nga daw sama kaniya, wala gani siya'y balay nga ginapuy-an. Wala siya'y bisan asa siya moadto. Pwede siya matulog bisan asa. Buot na ako ipasabot mga igsoon sa atong matag usa ka kinabuhi niini nga kahaponon. Dili material o pinansyal nga aspito ang iyang ihatag diha kanimo. Apan nagaingon siya sa Matthew chapter 6 verse 33, "Seek first my kingdom and my righteousness, and all of these things shall be added unto you." Kining tanang butang. Sahay di na kini masabot sa mga tao, labi na karon nga mga tao nagdali. Dili makahulat. Ingon kung musunod ko sa Ginoo, naa kanako kining mga butanga. Apan una nimo madawatan og maangkon ka ng mga butanga, pamalandungig maayo ang iyang pulong. Nga nagaingon siya, unahan ninyo pagpangita ang akong gingharian, ang akong paghari, ang akong kalinaw, ang akong gugma. Mao kana ang paghari sa atong Ginoo. Ipadayon ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa inyong panimalay, sa inyong pamilya. Unaha siya pagpangita. When you wake up in the morning, Ginoo na dayon ang naas imong hunahuna. Mamalandong tagmaayo sa iyang mga pagtulunan. Nagaingon ang Josue 1 nga kung kining mga pulunga magapuyo diha sa atong mga ngabil, ang pulong sa Ginoo dili nato ibulag sa atong mga ngabil, ato kining igasugid, ato kining pamalandungan adlaw o gabi og nagadpadayon siya paingon, be careful to do that is written in it. Ang Bible. Mag-careful ta mga igsoon, dili ta mahimong careless. Daghan may mga tao nga magasulti sa mga pulong sa Ginoo apan wala makita diha sa ilang kinabuhi. Nahimo silang careless. Dunay mo ingon bitaw nga kining pag-inom sa bino wala man ni gibawal sa Ginoo. In fact, makaayo man ni sa atong panlawas. Careless sila sa instruction sa Ginoo.
Ang pulong sa Ginoo nagapamatuod mga igsoon diha sa proverbio nga wine is a mocker, beer is a brawler, and whoever lead astray by them is not wise. Ang mga tao nga nagiyahan sa gahom sa bino nga makapahubog, dili sila maalamon. Look at their lives. Sa dihang sa sinugdana, nagtilaw-tilaw pa lang sila niini. Hangtod, niabot ang panahon nga nipurma na ang addiction sa ilang mao na ni ilang ginapangita, dili na sila makapadayon sa ilang pag-alagad o pagsunod sa atong Ginoo kay nahimo na silang palahubog. Nahimo na silang nalingaw sa mga kalibutanon nga mga hudyaka. Mga igsoon, maghudyaka ta diha sa presensya sa Ginoo. Maghudyaka ta diha sa mga pagdaig, mga pagsimba diha sa Ginoo. Mao kanay angayan nga halara nato sa mga paghudyaka. Balik ko sa atong gibasa mga igsoon, nga giingon sa atong Ginoo, sunod kamo kanako apan ang tao mitubag, Lord, first let me go and bury my father. Lord, kanang mulakaw sa ko kay ilubong sa nako ang akong amahan. Ingon ang atong Ginoo, let the dead bury their own dead, but you go and proclaim the kingdom of God. Pasagdi ang mga patay, mao'y magalubong sa ilang mga minatay. Wow! Dili kini sayon mga igsoon nga mga pagtulunan sa atong Ginoo. Pwede ba di ay ang patay mao'y mulahong sa mga patay? Mao'y mulubong sa ilang mga patay? Kining mga tawhana makalihok pa ni, makahimo pa ni, buhi pa ni sila pero sa mata sa Ginoo, patay sila tungod sa ilang kasalanan. Patay sila tungod kay di-reject the giver of life. Ilang gi-reject ang offer sa Ginoo nga ato siyang dawaton, ato siyang i-welcome sa atong life. Ipa-intro nato siya sa atong heart. That is what Jesus is telling us. Nga, let the dead bury their own dead. Kining naglubong sa mga patay, kining mga tawhana usab makalakaw-lakaw kini pero wala na'y kinabuhi atubangan sa Ginoo. Patay sila atubangan sa Ginoo tungod kay ang sala magdala og kamatayon sa atong kinabuhi. But thanks be to God, nagaingon ang pulong sa Ginoo sa libro sa Roma 6:23. Ang sala nagdala og kamatayon apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, niini nga kahaponon, ayaw tuguti nga ang gahom sa Ginoo imo nga ginasalikway. Roma 6:23, nga ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. So padayon ta mga igsoon, aduna pag-iusa ka tawo nga iyang giingnan. He said to him, I will follow you, Lord, but first let me go back and say goodbye to my family. Naga-reply ang atong Ginoo ningon siya, no one who puts his hand on the plow. Walay tao nga nagsugod og daro nga nagsigig lingi-lingi. Then siya, no one who puts his hand on the plow and look back is fit for the service in the kingdom of God. Sa dihang mo desisyon deta nga mo follow ta sa atong Ginoo daw sama sa nagsugod ta og daro, nagasugod ta og ugmad. Unya sa dihang magsugod na ta sa pag-ugmad sa atong espirituhanon nga lakaw uban sa Ginoo, ayaw na gyud paglingi-lingi pa. Ayaw na baliki pa, ayaw na handurawa pa ang imong kagahapon nga nagdala kanimo sa mga dili maayo nga mga kasinatian. Mga kagahapon nga nagdala ka nato ngadto sa mga bisyo, nagdala ngadto sa mga kahilayan sa kalibutan. Ayaw na tog pangibugi pa. Kung gusto ka musunod sa atong Ginoo, ayaw na sila glingia pa. Daw sama sa usa ka tawo nga naggunit sa usa ka daro, ni sugod siya pagdaro. Kung mulingi ka mga igsoon sa imong likod, dili maayo ang imong pagdaro. Magkahiwi-hiwi kini kay ngano man. Kung musugod ta sa pag-alagad sa Ginoo, mugugmad ta sa atong espirituhanon nga journey diha sa Ginoo, kinahanglan mag-focus ta. Focus ta ngadto sa Ginoo.
focus ta ngadto sa cross, focus ta ngadto kang Jesus. Dili na ta magtilaw-tilaw pa sa kalibutanon nga mga pagpangibog, mga igsoon. Gusto ka nga magmalampuson ang imong pagsunod sa atong Ginoo? Wala na'y balikan pa. Matod pa sa usa ka alawiton, no turning back, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back, no turning back. So dili na ko magpataas mga igsoon sa mao nga mensahe. Hinaot ko nga sa kamubo sa mao nga mensahe atong pamalandungan og maayo. Kanusa man ka mo ingon sa Ginoo, Ginoo mosunod ko diha kanimo. Ginoo mag-alagad nako diha kanimo. Niini nga kahaponon ang Ginoo nagapanuktok sa imong kasing-kasing. Gusto sa Ginoo nga siya ang maghari sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo siya ang masunod sa imong kinabuhi ug dili kagayod mapakyas mga igsoon kung tugutan nimo si Ginoong Hesus maghari sa imong kinabuhi. Matag usa ka nato musunod niini nga mga pagampo. Kung wala pa ka makasinati og milagro kaayuhan sa imong kinabuhi, kabag-uhan sa dagan sa imong kinabuhi, kalinaw kalipay nga dili mahatag sa kalibutan, kini nga mga pagampo ang imong pagabuhaton. Ingna Ginoo, usa ako ka makasasala og nagkinahanglan sa imong kapasayloan. Pasaylua ako Ginoo sa tanan akong kasalanan og sukad karon gidawat ko ikaw nga akong Dios ug manluluwas, hari sa akong kinabuhi. Isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi ug ikaw na ang masunod sa akong kinabuhi. Kung nisunod ka sa mga pagampo igsoon, patubua, palambua ang espirituhanon nimong kinabuhi. Pangitag simbahan nga magawali sa maayong balita sa pulong sa Ginoo. Pangitag mga kaigsuunan, mga katawhan nga kamaong mutudlo kanimo sa Biblia, magagiya kanimo, magatabang kanimo sa paglambo sa imong espirituhanon nga kinabuhi. God bless everyone og shalom niini nga kahaponon.